kadlawon. Sige, istorya. Nahutdan ako og unsa pay istorya nako ba. Pero sige lang. Karong adlaw naay santos pod nga ato ang gisaulog. Ang pangalan niya si Saint Lawrence Brindisi, usa ka deacon. Kung wala ko masipiat sa iyahang life story, kani siya usa sa mga una nga diakono sa simbahang Katoliko, ug ang iyahang trabaho maunang maghatod og kalawat ngadto sa mga masakiton. And at that time, ginapatay ang mga Kristiyano Katoliko. In short, si Lawrence nagatago-tago ni siya para lang makahatod og lawas si Kristo ngadto sa mga masakiton. Isa na siya sa mga deacon sa simbahan. Nakahibalo ko ani tung nisulod na ko og seminaryo kasi every day during dinner magbasa manggod og Life of the Saints. Tapos sa quacks niya pagkauman every night pod sumpay ni ana magbasa pod og Rule of Life, how to be gentleman, how to be a good person, ana Rule of Life sa seminary para mahimong maayo ang mga seminarista. Every year na basahon. Dito na ko nahibalan. Sige kog tan-aw sa pangalan ba. Ninduta siguro no kung ang gipangalan ni magpapasakua Lawrence. O pangitaw paminawa, Father Lawrence Lechido. Sosyal. Nya kay wa may laing laki sa balay kay junior ko ni Papa. Ano? Nindot man po ang pangalang Victor kasi ang Victor ang iyahang meaning conqueror. Conqueror. Manabita victory. Victory is that you win. You won. No? Una kapamalandong po ko, am I meant to conquer everything? I think I am not. No, I don't have that capability to conquer everything. Anyway, 33 na ko sa kalibutan. Kung kabalo mo anang numeruha, mao po ang edad na matay si Jesus. Mao pong idaran na undang ko diri sa inyo ha. No? Anyway, age is just a number. Age is just a number. Samtang magkadugay ta diri sa kalibutan, magkadungag ang daghan kaayong mga butang o kasinatian sa ato ang kinabuhi. That's why makaingon ko naagyoy 2 stages in life. Una, the stage of you to become a disciple, and second is the stage for you to become an apostle. Imagine, ni-graduate ko sa theology at the age of 22. 22. Unya, di pa man na pwede ordinahan manggod. So, ni tuyo-tuyo gyud ko kuha og unit sa masters para ma-delay lang ba. Kasi sige man kog dili kay Bishop Manlapas at that time. Unya, Bishop, ayo sa Bishop, kuha sa kog unit sa Bishop. Unsa may gusto nimong eskwelahan nako. Moto napunta ko sa Licentiate and Masters of the Arts, major in Social Pastoral Communication. Pero wa ka graduate. Ano kay gibalik man diri gipauli. Anyway, moto nga 21 years ko sige gi-study, 21 years ko nag-eskwela, pero ang tinuod nga pag-eskwela din hagyod naa gyud sulod seminaryo. Di man ko hingi study sa tinuod lang. Balik-balik ko gyud ako gingon bisan pa og wala lang ko'y proof. Ang ako ang grado high school ko malipay nagyud ko og naa ko'y 80. Kaya akong grado tunguna mo 75, 77, dagay kay na at sa puro 77, maglaray na kung klase pod bitaw ang recess dito ra siguro ko ma-perfect. Nya ang pinakalamang gyud nako dito katong GRMC gyud. Mo to pinakalamang gyud sa ko kay amigo man ako maestra. Sige ma'am, bagsaka ko ma'am, isubras mama. Mo naman ko. Pero malipay na ko pagabot sa seminary manggo, dili man gud pwede nga di ka mo study ngano man
every day we are given 3 to 4 hours of study period. Naagi na. Nya pagkahuman ka na pitong huraton pa ka sa seminary, inom bitaw ka, bayan, lisod bara kay na nga maestro. Anaon bitaw ka, mamagsakay bitaw na siya. Puga-puga, oy. So that's the time kay ngon jud ko. Nga ang unang stage sa kinabuhi is for us to become disciple. Unsa day buhaton sa pagkadisipulo? Disciple is from the Latin word discipere, which means to sit beside the master. Pag mingon gani ka og to sit beside the master, mo nang oportunidad para maminaw, para makakaton, para makabalo, so on and so forth. Walay edad ana, actually. Walay edad ana. Because every day is a constant learning. Every day is a calling for us to become a disciple. Up until now, I am constantly learning. Ano yung ganito ko sa kapari? Nga, do not think that priesthood is your end goal. Even during priesthood, your formation continues. Ibutang po nato sa inyong pagkaginikanan. Do not think ang inyong pagkaginikanan nakapahimo nimong labaw sa tanan. Pagsugod nimo nga mahimo kang ginikanan, that is, nana kay anak, nagsugod na po ka og kat-on unsaon pagbuog pamilya. And every day is a learning experience. Hangtod mamatay ka. Ako po, every day is a learning experience for me. Hangtod nga mamatay ko. Hangtod mamatay ko. Ikaduha nga stage is for us to become apostle. And apostle is from the Latin word apostolare, that is to be sent out, ipadala. Kung asa ang imuha nakatunan, imuha nang i-share ngadto sa uban. Unya, nana na siya personal taste. Nganuman, kay ang imuhang i-share, dili lamang katong imong nakatunan, kung dili katong na-apply nimo sa imong kinabuhi. Natoy amigo nako, kailangan siguro mo, kana naga big bike pod isa, kana mo bisita sa kuha diri sa Kuya Johan. Ningon gud siya, sa ilang iyang trabaho, siman man siya, 22 sila kabuok crew sa tanker. Ang pinakalisod gyud daw lutuan, Pinoy. Pinakalisod lutuan. Bisan og lain pang siman akong kaila. Mao gyud daw pinakalisod lutuan. Imagine, adobo lang ang sudan, maglalis pa kung unsay lami, basa ba o uga. Oo. Maglalis pa sila. Nganuman, because katong mga tawhana nga nagingon nga basa, nagingon og uga, mao man gud to ang ilahang nadak-an og nakatunan nga kaunon nga klaseng adobo. Muna musugot mo sa dili, pag magistorya ganita mahay tungod sa lesson sa kinabuhi, ang moabot gyud na sa katapusan, magbangga gyud ta. Ano man, kaya nagkadaiya man gud ang ato nakatunan. O kanang nakatunan nato after learning things, mao na ang tawag og wisdom. From being disciple, we acquire knowledge. When we apply our knowledge and our learning, we call it wisdom. And it is not easy to have wisdom. Kaya nga naman, imuha manggod ng puyan. Ug mao ni ang nahitabo karon sa atong ebanghelyo. Mao ni nahitabo sa atong ebanghelyo karon. Why Jesus uses parable? Nagagamit siya og mga parable not because iyahang libugon ang tao, pero tungod manggod kay naa manggoy mga tao nga gusto lang mutanaw, gusto lang makapaminaw, pero dili nila ibutang silang kinabuhi. Naini nga na ang mga tao. Muna sa debate sa CFD, naman si Husol dere Aguro, o naiubang CFD dere. Sa CFD, magdebate na sila. Maglalis na sila. Maglalis in a certain point. Pero what's the goal? Unsay goal? Your goal is not for them to convince, but exchange doctrines. Manausahay, kung makigdebate ganita, wala ka nakigdebate para daugon na nimo siya. Nakigdebate ka para ipakita nimo ang imuhang kahibalo sa usa ka butang. Kung kinsa man ang daog, kung kinsa man gani ang pildi, magdepende na lang na sa technicality. Technicalities and how you present your ideas. No? Mao nga dinha sa tuang kinabuhi,
Daghan ang mga tao nga gusto lang makakita sa imuha. Daghan po mga tao nga gusto makapaminaw sa imuha, pero dili tanan gusto makauban ka. Experience nyo na. Hilo, makay mo eh. Sa ako ang journey sa pagkapare, katong dili pa ko pare, wala raman ko'y nahot. Kinsa raman si Victor in tawon, oy. Kinsa raman in tawon ko. Pero kato pagkapari na ako, daghana na lagi nakailan ako. Bitaw. Dito na ko makita nga mapansin ra yuday ka sa tao ko na akay na-achieve something bigger. But that makes me humble. That makes me realize that the more I receive many, the more that I have to keep myself on the ground. And it is not easy, to tell you honestly. It is not easy. Ngano man, kay ang posisyon manggod, mubirani mo para himuon kang taas. That's why sometimes, makalimot ang pari, nga ang tanan nga iyahang nadawat sa iyang kinabuhi in the journey, in the course of his priesthood, are just privileges and not entitlements. You know, I am not entitled to receive your best smiles and greetings. I am not entitled to be called as Father and the best of all. No. But they are privileges. Muna nga, the wisdom of it is that dili tanang tao mauban nimo hangtod sa hangtod. Mauna nga the wisdom of it is that kung naay mga taong moabot sa imuhang kinabuhi, pasalamatan gyud nato ang Ginoo. Muna nga magpasalamat gyud ko sa inyo. Makalimot man ko sa inyo, or ibutan nato naamay mga portion nga dili ta mo matagaan og pansin tungod kay for any reason, but at least in one time of our life nagkauban ta. And that is the wisdom of it. At least man lang sa inyo ang kinabuhi na ay Victor nga ni abot sa inyo o dili si Lawrence. No? And one thing po niya ako ang nakatunan sa kinabuhi. Namo ko ko'y nakitaan gud nga video ni Imelda Marcos. Kailan mo? Malain pog dili no. Kailan gyud mo? Naay video ni Imelda Marcos. Gwapo kayo ang giingon ni Imelda ba? That makes me realize sa ako ang pagkapari po ba, sa ako ang pagkatao. Kahit tanggalon nato ang pagkapari, isuspend sa nato, dili sa ko pari, tanaw sa nato, tao ko. Dili magka-relate yung tatanan. Nindot ang giingon ni Imelda. Kung maka-experience daw ta o problema, do not look down. Do not look down. Kasi ang imuha makita, kumutan-aw ka sa ubos, duol ra, narrow ra kaayo. Distinga ra gud niyog tan-aw ubos. Duko ra gud mo. Unsay makita ninyo? Ha? Sa lugra. Nya dili nimo makitaan ang tiil sa imong katapan nya naukang nas manicure. Ayo patsina. No, dili nimo makita because it's so narrow. Ang gingon ni Imelda, kung naa daw siya mga problema, kung daghan siya mga pangutan na mutan-aw gid daw siya sa taas. Kay sa taas manggod, kung tanawon nimo, makita nimo ang panganod pas kaday lapada. So see, even doing prayer, kung mo pray ta, usually, ang gesture of praying is muhangad man gyud. Ang maulawon nga Katoliko, muduko gyud. Awa, nagi mudukoon niya pagkahumag pangalawat. Sigun niya, maghangad na mo tanan ha. Bitaw nindot siya nga gesture ba is that when you have problems, when you have challenges in life, do not look down, look up because the sky is wider than the land that you see. Ipasabot ito, daghan og mga solusyon sa mga problema is just tan-awa lang asa kamo sangpit. Umaw ginang ako nakatunan. Isa sa ko nakatunan sa kinabuhi nga di magyud mawala ang problema. Na may problema?
Kung napalay bangkos problema, no, dato na gyud mo. Oh, apil na ko. No? May mga tao karong panahon na, moingon sila, depressed ko, anxious ko, or stress ko. You know, what makes your life different from other people? Yeah. What makes your life different from other people? If you say, daghan kong problema, mas dagang problema ang lain. Kami ragot ang posisyon, kamo ragot pagpare. Nya lingkod bitaw mas kumpisal. Lingkod mas kumpisal. Say mga batanon karon mawadan laguya, mo problema na. Bulagan ko, Father. Ano gibulagan man ka? Tungod lang sa ako ang cellphone, wa ko ka-reply. Ano makaka-reply? Nag-email mo ko, Father. Na, depressed na. Suicide na. My God, kagamay sa imuhang problema. Kadagag lalaki sa kalibutan, kadagag babae sa kalibutan, pili'i ang para sa imuha. Do not hurry up. Do not hurry up. Mabitaw na nga, when you experience difficulties, when you experience problems, look up. Look up. And I want you to remember this. You know, dili mo ko expert ha. Dili ko expert. I'm just sharing to you the bits of reflection that I had in my life. Na-explain naman niya, or na-share naman yata na ako ni sa inyo ha. Pero i-remind lang ako ninyo. You know, I do not believe on problems. Honestly. I do not believe on problems. The word problem. Kasi, kung kanang gitawag nimong problema, kung imuhang pamalandungan, kung ang hinungdan ana, imuhang binuhatan tong una, dili na problema. They are consequences. And you have to prepare yourself, and every decision in your life, na gyud consequences. If it is bad, if it is wrong, consequences. If it is good, if it is right, you are going to receive reward. Kung pamalandungan nimo nang kanang gitawag nimong problema, ang hinungdan ni ana dili gani ikaw, bisag unsaon gyud nimong tuhog dili na ikaw, dili na tawag problema, ang tawag ana challenges. Challenges are meant to be passed by in our life. Muagi ra na. In short, kana mga challenges imuha ra nang tamakan. They are your stepping stone to become better. Kung namoy hagit sa inyong kinabuhi, isip leader, isip servant, isip individual, tamaki lang na. Dili, yatak-yatakan. Lahi ang yatak-yatakan. Kasi yatak-yatakan, imo magong iirok. Tamaki lang. Make it your stepping stone. Wala nagpasabot ni ana nga imuhang baliwalaon. It's just, step on it. Be on it. Be with it. Pobre ka, daghang pobre. Pagka pobre, nakay kwarta karon, enjoy ya. Nakay mga plano si mong kinabuhi, kabuta. Naglisod ka karon, be honest. So on and so forth. That's why problems do not exist. Nagets ko ninyo? Undangon na nato ni mo, taas naman kayo. Yeah. Because sa ako yung nakita, kung maunsa man kasi mong profession in the future, what would really counts at the end of the day, nahimo ba kang malipayon? Malipayon mo? Pagpiyong ni mo unya, malipay ka ka? Matagpag ka na pagpiyong bitaw na to unya, mangising-ngisi ba? Ay, kalamisong adlaw. Ay, kapangit sa kong adlaw, pero sa dila na pa'y better ugma. Because at the end of the day, to tell you honestly, the one that will tap your shoulders are not other people but yourself by okay ra na. Bitaw, kaya kung mga matay mo, kamura may isulod sa lungon. Kita na ba magduha ka bukisulod sa lungon? Wag yun. Wag yun. Kanang gingon sa kasal nga till death do us part, wag yun kamatayon. Mamatay ang duha, isulod sa kalungon. Mahal ang yuta. Kay ang ihatag si muhang yuta, gamay ra gyud din tawon. 6 feet by 3 ra mangguro na. Oh, di gyud maigo ang duha ana kung tapad. Patong hinuon, pero separate og lungon. Di ba?
That's why at the end of the day, bisag na akay partner, the one that will console you is yourself. Bye okay ra na. Bye okay ra na. That's why if you do not know yourself, kung asa imuhang gauging, wala gyud tay padulngan. Mamairok ra gyud kag sayo. Kinsang binuhatan, imuha ra gyapon. Muna nga, to tell you honestly, thank you for giving me a wonderful gift of birthday. Thank you for being with me. Thank you for being the clouds of my sky. Lahi na po niya punto. Kapansin mo sa panganod, kapansin mo sa clouds, they will pass, but they will form something, depende sa imong imagination. Hala na ay goat. Pagtanong, so na ay goat ba? Kapaw man na. Hala na ay rabbit. Hala na porma og heart. O, diba? Naini nga na, because of our own imagination. Thank you for being clouds. You form my day. Siya raw di pa mo matouch, ana. Thank you for being the images sa ako ang sky. Nga naman, you contributed to my life. And at the end of the day, everything will be treasured. Muna nang hinaot ko mga igsuon, atuang kuhaon kanunay ang wisdom sa Ginoo. Ang sambingay niya gihatag kanato, dili ang sambingay sa pulong, kundi ang sambingay sa tuang kinabuhi. Makuha lang nato ang iyahang mensahe kung kita magpabiling mainampuon din ha kaniya. Ugunta, may you always be inspired in God's grace. Kung naay hagit sa kinabuhi, ayaw doko, unsay buhaton? Hangad. Unsay makita? Kisame. O sa tanan nga inyo nakatunan, sa kuha ba karon, sa ato ang panag-uban, sa matag-adlaw natong kinabuhi, unta makita ninyo nga ang Ginoo kanunay nagauban kanato. Hinaot pa unta. Amen. Amen. Manindo.